Mamahimorang masaulog sa simbahang Katoliko sa Dakbayan sa Lapu-Lapu ang mga misa de Gallo sa kondisyon nga musubay gihapon kini sa health protocol. Si Femari Dumabok sa report. Makigtigong pang Lapu-Lapu City Disaster Risk Reduction and Management Office kang Mayor Jonard Ahongchan kabahin sa misa de Gallo. Hinoon alang ka na Jill Banyesha, Crisis Manager, nga mamahimo gihapong makapahigayon ng simbahan ug mga misa de Gallo basta lang mutuman gihapon sa health protocol. Birin sa regla nga pares, nagpahinom doon sa mga tao, nga naapa, naarang virus, nga wanay social distancing, pag uli ninyo, mag-disinfect sa kaugalingon. Samtang mato ni Father Bernardo Corpus, kura paroko sa Nuestra Señora de Regla Parish National Shrine, nga doon na sila'y pasiunang tigom kabahin sa Misa de Gallo. Apan ila pang i-finalize ang tigom sa musunod nga mga adlaw. Usa sa plano sa kura paroko nga susamang health protocol ang ilang ipatuman alang sa mga manimba unya sa Misa de Gallo. Mao gyud akong isugyot dito nga ang naandan padayong gihapon adunay misa sa gabi, adunay misa sa kadlawon. No, mao gyud na siya. Ganihang buntag gisaulog ang sending of mass uban kang Arsobispo Jose Palma nga gitambungan sa mga katikista sa Archdiocese of Cebu. Apan lahi kini tungod ang Arsobispo nga tuwa nagsaulog sa Santos nga misa sa kapilya sa Archbishop's Residence. Samtang mga katikista ang virtual nga mitambong sa misa nga naalang sa ilang parokya. Mitambong usab si Father Corpus nga maoy nagpakalawat sa mga katikista. Uban ni Godfrey Rilien. Ako si Femari Dumabok. Alitang Bisdak.